Usa ka person deprived of liberty kon PDL sa El Salvador City Jail ang migraduar sa high school ug top 2 sa iyang klase pinaagi sa Alternative Learning System kon ALS. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa unang tanaw, daw kabahin sa mga regular nga estudyante nga mograduar sa Alternative Learning System kon ALS kining 25 anyos nga si Calvin John Nino Nuez. Apan si Nuez, usa ka person deprived of liberty kon PDL, kinsa kasamtangan nga anaa sa El Salvador City Jail. Si Nuez, lakip sa 92 ka mga graduate sa Alternative Learning System, isip top 2 sa iyang klase. This is a testament na ang effort sa BJMP, ang effort sa Bureau na i-develop atong mga PDL sa sulod is effective, no? Dili lang ni sa educational program sa BJMP. Sa iyang speech, kipasalamatan ni Nuez ang mga nagtabang kaniya aron mapadayon ang iyang pangandoy bisan pa man ug anaa siya sulod sa jail facility. Giaghat sab niya ang iyang mga classmate nga magpadayon sa ilang pag-eskwela aron makahuman ug makakita og maayong trabaho. Dili kita mo to sa istorya nga taas ng lobe para maeskwela pa ta. Dili pa ulay ang tanan. Dapat kung nanata sulod sa jail, diya ta magwa og kusog. Si Nuez nakulong tungod sa mga kasong carnapping ug illegal possession of firearms sa milabayng tuig. Apan sumala sa El Salvador City Jail nga dako na ang ilang nakitang kausaban kang Nuez sulod sa ilang pasilidad. Sa karon magpadayon ang mga interbensyon sa BJMP aron mas maandam pa si Nuez panahon nga mugawas na kini sa BJMP facility. Kung ano may pwede nilang i-avail na mga early mode of releases like plea bargaining, like probation, ginatabangan nato sila na makalihok para mas mapaaga. Additionally, meron natin mga good conduct time allowance. Kaya kung pasaylo ato og nana, nakita na ko ninyo karon sa TV nga tarong na og nagbinutan na yun. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.